17 anyos nga lalaking usas sa mga nanghulga nga mamusil sa pipila ka eskwelahan sa Cagayan de Oro City nakatakdang pasakaan og kaso sa kapulisan. Ani report ni Cyril Chavez. Gibutyag karon sa Cagayan de Oro City Police Office nga ilan ang gi-turn over ngadto sa kustodiya sa CSWD ang 17 anyos nga lalaki nga usa sa mga nanghulga nga mamusil sa nagkadayang eskwelahan sa syudad. Adlawng Lunes, diyang mitahan among batan-on uban ang iyang ginikanan aron ipaklaro nga joke ra ang pagpanghulga. Luyo niini, lihokon gyapon sa kapulisan ang pagpasaka og kasong grave threat in relation to cybercrime batok sa maong batan-on. Pailan din ang kaso. But pasayloon sa mga ginikanan, no, mga parente, iyang gihimo magud is dili maayo nakahatag og kagubot ba na pay eskwelahan nga nag-suspend sa ilang klase. So manaw ba siya kung baga managot siya sa iyang gihimo. Padayon sab kuno ang monitoring nga ginahimo sa PNP batok mga kauban niini nga lakip sa nang hulga. Doble sab ang seguridad nga ginahatag sa Kokpo karon sa mga eskwelahan. Samtang tutukan sab sa kapulisan ang giingong nagkagrabing problema sa mga gang sa matag eskwelahan. We will employ our intelligence operatives para makuha na mo ang sakto nga picture aning mga giingon nga mga gangs, makuha na to ang mga leaders, members para mataga na to sakto gyud nga action considering mostly ani mga siguro mga minors pa. Adlawng Martes, balik sa normal na ang klase sa mga eskwelahan nga nagkansela kagahapon sama sa Kauswagan National High School. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.